natay tagaan og katin-awan sa kining pagsabot aning pastor-pastora nga babae. Kini siya ba kini nasa kuang kilid. Ang kana ko ng Ezekiel kapitulo 41, matud niya nga kana kuno templo nga gisugos Ginoo nga pabuhatag larawan sa mga kerubin, mga anghel, og sa larawan sa leon, og sa larawan sa dagway sa tao. Ning ingon siya, inigbalik na kuno sa Ginoo na ay pabuhat kay panan-awon kuno. Ato ako ni siyang paminawon kung nakasabot ba siya ani iyang gipang basa sa Biblia kini mga kapitulo ug bersikulo ha. Kay kung wala ni siya kasabot ani, dili ta mamati aning klasiha sa magsasangyaw. Kay ngano man, maapil tag kabutlog ani. Pangutana brother, do na bay gitugot nga rebulto o do na gibawal nga rebulto? Agoy patsada, salamat yes pangutana nimo akong followers. Tubago na to, naas Biblia, do na gitugot nga rebulto o do na gibawal nga rebulto. Dinhita karon sa gitugot nga rebulto. Ezekiel 41 versikulo 18-19. Sulat kana ni propeta Ezekiel. Nagpahimo ang Dios og usa ka templo nga iya gayud sa Dios. Og niingon ang Dios, Ezekiel, butangig dayan-dayan diha sa sulod sa templo, pagpaanindo ta ang sulod sa templo, butangig gitawag rebulto sa anghel og rebulto sa leon og rebulto sa mga balaan nga hulagway nga mga tawo, mga igsoon. So nagpasabot mga igsoon, Brad, dunay gitugot nga mga rebulto diha sa sulod sa templo. Nagpasabot lang kung kining templo nga daghang rebulto iya kana sa Dios nga simbahan. Pero ang simbahan nga way rebulto mga igsoon, dili kana iya sa Dios. Atong klaro mga igsoon, wala nagsugo ang Ginoo kay Ezekiel, kay propeta Ezekiel para maghimo og mga dayan-dayan na mga rebulto. Wala siya nagsugo ni ana mga igsoon, dili na tinuod. Kung basahon nimo ang Ezekiel mga igsoon, dili ta magsugod sa 40 sa Ezekiel 42 verse 48. Verse 40 hangtod sa verse 48 hangtod sa katapusan na page ni Ezekiel, basahan ninyo na mga igsuon. Kay kanang giisgutan niya na verse 41, nabilong na siya diha sa 40 nagsugod ng verse hangtod sa 48. Basahon ninyo na mga igsuon, mao kana ang pananaw ni propeta Ezekiel sa umaabot na templo. Pananaw na mga igsuon, basahan gud sa Ezekiel 40 ang usa ka pananawon sa umaabot nga templo. O kana vision na, wala na siya ingon na direkto ni ingon siya kay Ezekiel na kana paghimo diha, wala na vision na sa maabot nga templo na atong pagapuy-an kauban ng atong Ginoong Hesukristo. Kana atong nakita karon ng mga templo mga igsuon, dili na wala na gitugod sa Ginoo na magbuhat ka diha og magdagang mga rebulto sa sulod. Wala jud nagsugo ang Ginoo ni ana. Ang kaning giingon diri ni Ezekiel sa umaabot na templo na mismo ang Dios mismo ang magbuhat ni ana mga igsuon. O dili ang tao magbuhat sa templo kundi ang Dios. Gipakita lang kay propeta Ezekiel sa umaabot na panahon inigbalik sa atong Ginoo. Oh, mao na siya mga igsuon. Mao na ang ingon sa Ginoo, paghinulsol kay nag-andam ang Ginoo og templo alang kanato. Ang sugo sa Ginoo mao ang paghinulsol sa atong mga sala, dili sa paghimo og daghang mga rebulto para ibutang sa simbahan para ingnon na mao kini ang simbahan sa Dios. Dili kana mga igsuon, dili na nato na libugo na tong utok kay kanang trabaho na templo, trabaho na sa Dios. Ang gipatrabaho sa Dios kanato mao ang paghinulsol. Paghinulsol sa itong mga sala, walay daghan gipatrabaho ang Ginoo kanato. Wala tanya gipatrabaho na maghimo ta og mga rebulto. Ultimo si propeta Ezekiel, wala niya nagisugo, wala gisugo sa Dios si propeta Ezekiel para magbuhat og mga rebulto, mga unsa diha sa sulod sa simbahan. Gipakita lang na kay propeta Ezekiel vision ba pananawon sa umaabot na panahon. O dali ra kay nasabton mga igsuon na dili po nagpasabot kung ang simbahan walay rebulto, dili ka na tinuod na simbahan sa Dios. Ug katong na rebulto mao ang tinuod na simbahan sa Dios. Mga igsuon sa tinuod lang magbasa ta Bible kay kita mismo ang templo sa Dios. Yes mga igsuon, kay naay gitagana na templo sa Dios alang kanato. Pero mga igsuon, ang gusto sa Dios na maghinulsulta. Kay puy ang kita niya kay kita ang templo sa Dios. Mao na tinuod mga igsuon, di na nato libog-libogon pang atong hunahuna. Ang trabaho sa Dios, trabaho na sa Dios. Ang trabaho na to, trabaho na to. Maghinulsulta, musunod ta diha kung unsang sulti sa atong Ginoo, sundo na to. Mao na atong trabaho. O mao na ang trabaho sa Dios na ayaw di ta magkapila-pila na. Ang trabaho na to gitagaan ta trabaho sa Dios. Unsa man ang paghinulsol, pagsunod sa kabubuton sa Dios. Mao din ang mga igsuon. Ha? Igugmao na to ang Dios sa tibuok na to hunahuna, kalag ug espiritu, ug higugmao na to atong isig katao. Mao na atong paningkamutan matag adlaw. Mao na atong permente butang sa utok, makasunod ta o makatuman ta sa kabubuton sa Dios. Dili pa manggani ta makatuman ang naglabwan another, mangita na pud tag trabahoon. Kana focus ta diha sa sugo sa Dios. Igugmao na to ang Dios ug higugmao na to atong isig katao. Mao na atong fokusan para malipay atong Dios. Para hindi kabot sa panahon makapuyo ta dito sa templo na gibuhat sa atong Ginoo. Yes, mga igsoon, God bless. Tinaw kayo ang iyang pamahayag nga kana kuno pananawon lamang. Ibutang ta karon pananawon ta na kay babasa man nato diha nga pananawon. Akong pangutana nimo. Kung kana dili na buhaton og gisupak ng Ezekiel, so sa ato pa ikaw mo insaktoron ang Ginoo may nasayop. Kana ganing pag-ingon sa Ginoo, Ezekiel, ang akong templo gipadayag sa Ginoo diha sa iyang propeta nga si Ezekiel. Ang akong templo kulitig mga larawan sa mga kirubin og larawan sa dagway sa naong sa tao.
So sa ato pa, kung naa kay utok, naa kay pagsabot, masabot nimo nga ang templos Ginoo dinis kalibutan, pabutangan gyud niya mga larawan. Pero kung musupa ka sa Ginoo, so sa ato pa, sayop ang Ginoo ikay insakto kay niingon mo kandili. Kaya nakaproblema man gud ninyo wa mo makasabot sa Biblia. Kay kung gidili pa ang larawan sa mga balaan, so sa ato pa, perting pagkasayupas Ginoo ani. Nga naman. Naa sa Exodo 25, pagtuon sister. Exodo 25, 18 ngadto 22. Nga ang Dios nagpabuhat ni Moises og larawan sa anghel. Di ba? Mauna nga kinahanglan sabton ang Biblia kay naay larawan nga gidili sa Dios, naa sa larawan sa mga balaan. Kay gani naa gyud litra por litra mabasa sa Biblia nga mismo ang Ginoo nagkulit og larawan. Asa mabasa brad? Mao na sister, i-take note niya. Mabasa na to sa Zacarias kapitulo 3 bersikulo 9. Nga niingon mismo ang Ginoo. Kulitan kog 7 kanaong ang bato. Niingon sa Ginoo, kulitan kog 7 kanaong ang bato. Mismo siya nagkulit. Kung di gidili pa tanang kinulit, siya ra di nagbuhat og Dios dahil siyang kugalingon, nagkulit siya Dios. Mao na sister nga kinahanglan tun-an nimo ang Biblia. Kay kini bayang atong pagsangyaw dili benay ato arang silingan ang atong gipasabot. O dili ang tibuok Pilipinas yun ni. Nakita sa social media, mao nang ang imong pagpanabot perting kagamay. Ako pa nimo sister, magpatudlo ka sa mga Katoliko. Kay kani bitong imuhang gitubag ni brother, kay nasa imong gitubag nasa ibabaw. Nindot kayo yan tubag pero ikaw ra dili nindot og panabot. Nga naman, gihimo nimong bakakon ng Ginoo kay insakto. Pagdibati mo sa Ginoo, kay sa tinuod lang kung ikaw si Ezekiel, maglalisay mo sa Ginoo. Moingon gid ka, Ginoo dili oy. Niingon ka dito Exodo Ginoo nga gidili ang larawan nya karon imuha nang pabuhatan og larawan ang imong templo. Imo ko sugoon dili na mao. Mao na nga ayo nabuhatang maglalis ka kay ang Ginoo sakto. Ikaw mo'y sayop ang imong pagpanawot sa Biblia. Mao na resulta sa wala gyoy guide bitaw sa simbahan, murarag bata nga nagtuon ba nga walay teacher nga nagtudlo nga kanang litera a i u u. Parihara sa gana sister nga mga pagpanabot. Amen. God bless.